Unya, gipinahan ni Jesus ang iyang mga tinunan nga dili sila manugilon kang bisan kinsa nga siya mao ang Mesiyas. Kini nga bahina sa kasulatan mga igsuon matud pa sa mga nagtuon sa balaang kasulatan, ilaha kini gitawag og messianic secret. Sikreto ni Jesus. Sikreto sa usa ka Mesiyas. Sa pag-ingon ni Jesus, ayaw kamo pagpanugilon kang bisan kinsa nga ako ang Mesiyas. Ang pangutana ni ini mao, ngano man nga gipugngan man ni Jesus ang iyahang mga tinun-an sa pagbalita sa uban nga siya ang Mesiyas. Kini nga pulong ni Jesus mga igsuon, iyaha kining gisulti human makasangyaw si Pedro. Sa dihang gipangutana siya ni Jesus, kamo, unsa may inyong ikasulti? Kinsa man ako? Kung ang uban nag-ingon, nga ako si Juan nga mabubunyag, ang uban nag-ingon, ako si Elias, si Jeremias, o lain nga propeta, nagkadaiya laman ang ilaha nga pag-ila-ila kang Jesus, nao kamo, akong mga tinunan, akong mga sumusunod, kinsa man ko, alang kaninyo. Nangahas si Pedro sa pagtubag, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Diyos nga buhi. Ug sakto gayod si Pedro. Unya miingon dayon si Jesus, diha kanimo Pedro ang bato, tukuron ko ang akong simbahan. Ihatag nako diha kanimo ang Yahweh sa gingharian sa langit. Ang idili nimo sa yuta, idili usab sa langit. Ang imong itugot sa yuta, itugot usab dito sa langit. Dili na siguro kita mo question pa niya nang gisulti ni Jesus. Dili na siguro kita makiglalis pa nga nga tuwa nga simbahan, mo lamang gyud ang simbahan nga gitukod ni Kristo. Wala magtukod si Kristo og daghang simbahan. Usa lamang diha kang Pedro. Kinsa si Pedro, mo'y una nato nga Santo Papa sa tuwa nga simbahan. Dili kita mamalandong sa giingon ni Jesus. Human nga nakasulti si Pedro, unya sakto ang iyahang giingon nga si Jesus ang Mesiyas, ang anak sa Diyos nga buhi, giingnan dayon sila ni Jesus, ayaw mo saba. Ayaw mo papunugilon nga ako ang Mesiyas. Ngano man, dili ba unta tug-ana niya ang iyang mga tinun-an kung kinsa siya, unya iyang suguon ang iyang mga tinun-an nga isang yaw, ibandilyo sa tibuok kalibutan, nga ako ang Mesiyas. Nga ang mga tao, mutuo ka nako o musunod ka nako. Dili ba maunta ka na ang sakto niyang pagahimuon? Arong daghang makaila kang Jesus, niya mutuo? Nga naman, nga iya hamang gipugnan ang iyang mga tinun-an, ayaw mong saba nga ako ang Mesiyas. Ang tubag ni ini mga igsuon, mao, nga dili gusto si Jesus nga ipasaya-saya ngadto sa mga tao nga siya ang Mesiyas. Dili gusto si Jesus nga ang pagpaila-ila kaniya sa iyang mga tinun-an mura ra bitaw og chismis. Kabantay mo ng chismis nga bisag asa abot. Sulti dire, sulti po dito. Nya mo katay yun ana. Dili gusto si Jesus ana. Oo, importante kaayo nga mailhan siya pinaagi sa pagwali, pinaagi sa pagsangyaw. Nindot nga mailhan si Jesus pinaagi sa pagpakli nato sa balaang kasulatan. O mailhan nato siya pag-ayo pinaagi sa tung pagtuon. Mo eskwela ba kita karon og teolohiya? Eskwela ta og Christology? O mubasa ta sa mga batid ng mga manunulat kabahin sa kinabuhi ni Kristo, nindot man na siya. Pero
alang kang Hesus ang pinakaimportante nga mailaila nato siya pinaagi sa pagdiskubre nato kung kinsa siya personally o nga ma-encounter nato siya diya sa itong kinabuhi mismo. Nga mailha nato si Hesus dili sa libro lamang, dili sa bisan kinsa nga atong nadungog. Mabito na giingo din hin Hesus nga to kang Pedro, bulahan ka Pedro, kay kanang maong kamatuuran, wala magagikan sa bisan kinsang mga tao nga nagsulti nimo kung dili gihatag kana sa Dios nga amahan nga tua sa langit. Buti pasabot nga mailha nato si Hesus labaw sa tanan sa atong pagtuo. Kanang gahum sa pagtuo. Nga mailha nato si Hesus personally, intimately. Nasa unsa man ang paagiha? Pinaagi gud sa regular nga pagpuyo nato sa tuang kinabuhi. Mailha nato si Hesus ngadto sa uban. Diha sa pag-ingon ni Hesus, kung unsa imuhang gibuhat sa pinakaubos na kung igsuon, unay mo gibuhat kanako. Niningon pa gyud si Hesus, inyo kong giuhaw ako apan wala ko ninyo paimna. Gigutom ako apan wala ko ninyo pakan-a. Hubo ako apan wala ko ninyo bistihi. Napiriso ako apan wala ko ninyo duawa. Kana diha mahimamat ug mailhan unta nato si Hesus diha sa mga tawo nga ato ang ikahinagbo matag adlaw sa atong kinabuhi. Unay giingon sa kasanto si Santa Teresa, mingon siya, kamakita gani siya mga tao nga ikahimamat niya diha sa kalsada, musmile gid siya. Nganong musmile man tungod kay nakita niya si Kristo diha sa matag usa kanila. Unay personal encounter. Nga bisan og wala na si Hesus, makita na to diya sa kadalanan, sama sa nahitabo during biblical times, pero ang presensya ni Hesus, anaa sa tuang tagatag sa kakasinatian. Nga mahimamat na to si Hesus sa panahon na kita nag-ampo, na malandong diya sa tuang altar, sa panahon na kita musimba, kadungog sa ebanghelyo o sa wali sa pari, makita na to si Hesus every time nga musampit ka na itong panabang. Muna dili ta magpanuko sa pagtunol sa tuang tabang tungod kay presensya ni Hesus ang naa. Opportunity, diha ka na to ang pag-encounter kaniya pinaagi sa uban. Muna'y gusto ni Hesus nga kita mismo makadiskubre. Nindot man kaayo nga atong isangyaw si Hesus sa uban. Ato ang itudlo si Hesus sa mga bata, sama sa mga katikista. Ato ang itudlo si Hesus ngadto sa mga wala makaila kaniya diha sa katisismo, apan mas labing nindot kung kita mismo naka-experience gyud personally. Pinaagi sa gahom sa atong pagtuo. Nga ato ang mabatunan sa pag-ampo og pamalandong. Kay kung gikan lang gani sa uban ang atong nailhan kabahin kang Hesus, taphaura kaayo. Wala bayra na siya. Wala makagamot sa kasing-kasing. Pero kung personal gani ang atong encounter, intimate gani ang atong relasyon kaniya, makagamot ka na sa atong kasing-kasing og makapamunga o maayong bunga. Unang mingon si Hesus, ayaw magsaba ha, pasagdi sila, nga sila mismo makadiskubre yun. Makadiskubre kung kinsa ako. Mauta nating uhao na to. Palapdan nunta na to ang atong kahibalo kung kinsa si Hesus. Paladman nunta na to ang atong pagtuo. Araw ang atong pag-ila-ila kang Hesus, more intimate and more personal. Unya makat-on kita sa paghigugma. Wadya mo higugma, mahitabo. Kung wala tayong makaila. Kung kinsa siya. Sa ilailahon, first step, ang pag-ila-ila. O diyan mo giingon nga, love at first sight, dili na tinood. Ang love, process ka na.
O diyan mo yung maingoy nga, higugma ko sa Ginoo, pero wa ka kaila, di ka tigampo, di ka tigsimba, bot-bot ka ng gugma ha. Makaingon ka lang at tinuog ka na higugma sa Ginoo kung magampo ka o musimba ka. Kaya ang imuhang presence diya sa simbahan, nga nakadungog ka sa balaang pulong sa itong Ginoo, mo ka na unang lakang sa pag-ila-ila kaniya, o niya ang pag-ila-ila, mo ka na ang hatod kanimo sa paghigugma ngadto kaniya. So ilailahong panatugdugang si Jesus, yan po na to kanunay, ng mulaom, ang atong relasyon kaniya, o niya, diha kita mahimong epektibo o angayan sa pagsangyaw kaniya ngadto sa uban. Manindog kita, huwag atong ipadayag ang atong pagtuo.